mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, di ana punta sa duran-duran nga sakyanan nga bangka kay sa unang semana duran-duran gihapon niya. Mao ni katong crew nga muli na punta kay nanaputay obligasyon ngadto sa mainland nya. Sunod semana na punta guys ang balik diri aron manguha og mga basura diri sa Canigao Island. Sa kadtong ganahan Musuroy, welcome tanan na bisita sa paraiso sa lungsod sa Matagal. Okay, muli na kita guys ato na punta sa mainland ato ta manerbisyo kay kuara mata dire every weekend niya magtabang-tabang sa mga personnel sa Canigao. Nya mo ni atong crew guys, crew sa Duran-Duran. Bira na mo ko. Okay. Ang bigat ng pundo guys. Mo ni guys ang atong gwapito ug matso nga kan. Okay. Goodbye Canigao, next see you next week. Okay, ano nga itong bigatin nga pro guys. Katong ganahan ha, ganahan mo bisita o musuroy sa Canigao Island. Welcome mong tanan, welcome mo musuroy sa Matalom Tourist Destination sa lungsod sa Matalom. Okay, maring mga crew na to guys atong okay, ulit na to guys. Paano ba ta? See you next week po. Mga atong bigatin mga crew guys ha. Leo. Okay. Okay, paano ba ta? Basta katong ganahan mo bisita, welcome mo tanan nga mo ari sa ato ang paraiso sa lungsod sa Matagal. Guys, o ganahan ko mo mga kuan guys, mga alahi nga kuan Matalom Tourist Destination to ata sa Magungong Spring Water to ani mahimutan sa Barangay Tigbaw, Matalom Lute. Kung ganahan ko mo cave nga magligo-ligo sa ito na aking ang ito cave. Sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mutanaw kung isa ka din doon ang amo angan maling lagi sa bangka isla. Okay, happy Sunday nya. Manimba ta guys kay aron mas nindot nga og nga ang Ginoo nga mo guide na to para mas kuan hapsay ang atong kinabuhi o naata sa Ginoo. Okay, good luck o God bless sa tanan. Happy birthday di ay sa mo ang pinakabuotan nga doktora, ang usa ka kusgan nga doktora sa lungsod sa Matalom, si Maria Nicolina Taubi, ang konsihala sa lungsod sa Matalom. Happy birthday o God bless ni Mugba. More blessing to come o aron mas daghan pa ang imong matabangan ra ikot pipi mo ni gitabangan diin ang tinuoray nga pagtabang alang sa katawan sa lungsod
you o God bless katong tanan.